Panginahanglan sa mga para-teachers usa sa nakita sa Deped Lapu-lapu sa unang semana sa pagbukas sa klase. Si Luan meron din sa report. Atol sa opening of classes orientation sa District 2 sa Deped Lapu-lapu, nahisgutan ang mga kakuliang nasugatan ning pagpatuman sa bagong sistema sa edukasyon ubos sa new normal. Usa niini ang modular type of learning, diin daghang mga ginikanan ang walay oras sa paggiya sa ilang mga anak kay nanrabaho sila o bakaha sila mismo walay ikatudlo kay wala usab sila makatapos sa pagtungha. Ning unang semana sa pagbukas sa klase sa mga pampublikong tunghaan, nakita na sa Deped Lapu-lapu ang dakong panginahanglan alang sa mga para-teachers. Apan lagi sa pagkakaron, nagpaabot pa sila og guidelines gikan sa uluhang buhatan kabahin sa pag-hire og mga para-teachers. Ang mga para-teachers, sama sa mga tutors, ang tahasan sa paggiya sa mga tinunan sa pagtubag sa ilang mga modules samtang anaa sila sa ilang mga panimay. Mao lagi na akong giingon nga naay risk ba diha nila ba kay they will be assignment in different household. Hinuon, samtang nagpaabot pa sa guidelines gikan sa uluhang buhatan sa DepEd, gitahasan na ang principal sa mga pampublikong tunghaan sa dakbayan sa Lapu-lapu sa pagsumiter og listahan sa mga interesadong mamahimong para-teachers. Ang guidelines gid ba sa kinsa ang dapat mo qualify nga i-hire ana ug asa ang funds sa pagsweldo ana asa kuhaa. Although nanay mga nahimo-himo na nga mga idea sa ilang discussion nga SEF daw. Pero wa patay gikuptan nga kuan gyud concrete nga guidelines. Uban ni Godfrey Lien, Luan Marondina, Balitang Bisdak.